Sa bata pa medyo ingon medyo tag ang pangarap ko ay makapagtapos ng pag-aaral. So unsaon man ako pagtapos ng pag-aaral, wala kay pangarap. So guys, Chris, just man namang Jollibee. Pisot mga kulang daon bay. Pero sa ano ka na? Pangtuli. Guys, kuha na mo Stevis doon. Sigwa siya kabalo, napadulong mi sila, mang raid me bisag nagunsa to siya na gajakol ba to siya or unsa basta maadto mi sila. 50-50 po ni danhi kung mabirahan mi danhi. Safe ra mi dire guys kay gahi kay ko. Oh. Gahi kay ko. Gahi kay ko. Ha? Wala. Tumutong. Ano mo tong guys? Wala nga ako nagutong. Ang ito adto nito. Ina. Gol. So guys, wala daw si Kuan. Si Tebes kay namutong sa laing nasod. Balo. Kabalo ba to mukat-kat og lubi? May ula ka may iluanan dito gud. Angat ko kung min just way dulang ka biyo nang mista mi. Wala na may iluanan dito gud. Taw ko no, buhit mo yan oh. 50-50 lang. Wala. Tumsam nang alap ni. So guys, nami dani paso na mo si Ingo misita sa sayang uyab. Ulaw ka ninyo, ulaw. Patay jud ka ya. Patay jud ka. Ug anti ka ng mama yan, ade ka dira. Patay jud ka ya. Ikaw na bantay dito, mulaag ko. Pinky ba? Monday pa. Ugma na po dems. Papa manon. Ato sa dito sa na sa may. Berta. Di papa manon di mo pa ko. Pagyon ko kung ni mama ko patulogon. Kaya dito goy, dari na bitagado. Wala pa bitaw. Basta ko sa mga kuya. Ano mo ka? Si Ingo din naka-Japor siya. Ni mo ano. Mura bitaw ka ng kolektor bitaw ng kolektor ni dito sa pamatay. Ako marang mga farfarang ko. Nakita mo. Mas piligiron mo. Tugtan ta sa mama ko uyab na. Tanggal mama. Tanggap ang Ingo no? Approve. Mamsita si Rex mo niya, mas labaw pa ni Kuan bitaw ni Ingo, magtuksido na ba? Gotay. Approve. Muna bitaw mag-Kuan, mag-defend, research defend ba? Maay naman sila ba? Kone boss, dili ka na. Yam din mo no kung sanay mo, pwede mo nagigugmay. Panahon lang god. Panahon na Ingo ron. Panahon ko. Si Baba, dili mo muna nasuya kanila mga anak ka. Nag bato na kuming ani pug ko. Ako to kay sala yun. Kwarta. Boy, ito na yung bungog. Usa sa Baba, out pa kayo. Ako to kay sala yun. Kung sa kwarta. Pero ayon sa kay kuno feelings lang yun. Muna mo nagway uyab si Bao. Sinar ka magi. Ana ba? Ikaw rin boss, di ba manto mo ka sa lang Jasya? Tanay dito ra tapita, ano? Dito na sa pito, ipipi na dalan mo. Nana no. Sa kusina ka magi. Ayaw laki ko siya. Ako dito sa bahan. I-role play daw baka na mabisita ka ilang Jasya. Umunsa ka. Motor. Dapat naog mo naog. Uon pa jud ka sa inahan. Anybody have you? How can anybody have you and lose you? How can